revival begins when we recognize our spiritual condition. As long as dili nimo ilhon ang kunon diya sa imong kaugalingon nga nagkinahanglan ka og revival, walay revival nga mahitabo. Kung man ka nagkinahanglan, usaon nimo paghatag sa tubig sa usa ka tawo nga man sa magkinahanglan og tubig. Ha? Kinahanglan nimong ilhon, kinahanglan nimong angkonon nga nagkinahanglan kag revival diya sa imong kinabuhi. The first step toward revival is spiritual honesty. Buot pa sabot, kung luya ka, dapat moingon ka sa Ginoo, Lord, luya ko. Kinahanglan ko og tabang nimo para madasig ko. Dili kay bisag luya ka, moingon gyapon ka nga, dasig man ko. Namakak ka na. Bisag nagkinahanglan ka og tabang, apan gi pataas gyapon nimo ang imong kaugalingon na wala ka nagkinahanglan og tabang. Pamalandong the prodigal son experienced restoration only after he came to himself. Nakasinati og restoration ang the prodigal son, ang anak nga nawala sa panahon nga may santop siyang hunahuna nga siya kinahanglan nga nakahigmata siya pasabot, nakahigmata siya na kinahanglan niyang muuli sa iyang amahan, mangayog pasaylo sa iyang amahan. Diha pa niya nasinati ang restoration sa iyang kinabuhi. Ikaw, masinati lang nimong restoration sa imuhang spiritualong bahin when you came to yourself. Maka hinuklog ka sa imong kaugalingon nga kinahanglan nimo ang tabang sa Ginoo, kinahanglan nimo ang revival kay layo ka na sa Ginoo. Dagan na mga Kristohanon karong mga panahon na have become comfortable with prayerless. Komportable ka na lang, dili mag-ampo sa Ginoo. That's the reality. Daghang Kristohanon karon, okay lang di mag-ampo. May problema. That is the sign of spiritual dry. And you need revival. Kung nana, ang imuhang una-una. Dagan ng mga Kristohanon karon satisfied with shallow Bible reading. Pagbasa sa Bible nga walay pagsabot. Mabaw nga pagbasa sa Bible. Ang pinaka-worst, wala gyud gabasa sa Bible. Indifferent toward the lost. Wala na kay tinguha pa nga mangita niadtong mga nangawala, niadtong wala pa makaila kang Ginoong Kristo silang kinabuhi. These people, these kinds of believers, distracted by worldly pursuits. Ano man? Nahuli pa ng imuhang kinabuhi sa kalibutanong mga tinguha o pangandoy. Okay na sa imuha kay nabisi ka sa kinabuhi, nabisi sa trabaho, nabisi sa mga buluhaton, wala na ko'y panahon, na-distract ka. And God cannot revive a person who does not believe he needs revival. Dili, gayod i-revive sa Ginoo ang usa ka tawo nga wala nagkinahanglan og revival. Kinahanglan nimong ang kunon diya sa imong kaugalingon na you need revival. Revelation 3:17 ngadto na sa 19 tanawa ang church sa Laodicea. Nag-ingon ka dato ako og maayong pagkabutang og walay nakulang kanako. Apan wala ka masayod. Lampas ko? Wala? Apan wala ka masayod nga alaot og makaluluoy ka kaayo. Kabus ka, hubo og buta. Busa tambagan ko ikaw sa pagpalit gikan kanako og bulawan nga gilunsay pinaagi sa kalayo aron ka madato og puti nga biste aron ikaw magsulob niini og matabunan ang imong makauulaw nga pagkahubo. Pagpalit usab og tambal nga ipahid sa imong mga mata aron makakita ka ang tanan nga akong gihigugma akong badlongon og disiplinahon. Busa madasigon kamo og paghinulsol. Tanawa ang church sa Laodicea. The church at Laodicea believed they were rich. Dato sila. Daghan sila mga kabtangan. But actually, they are poor. Jesus declared that they were spiritually poor. Nagsalig sila sa kadato sila. Kanabit lang moingon ka, diri may kay dato ang simbahan. Dagag kwarta ang simbahan.
Dato ang mga katawhan sa Ginoo. Pero ang pangutana, dato ba spiritually? Ha? Ang pangutana, dato ba ka spiritually? Mao ni ang ingon ni John. Mga dato sila, they will reach. O daghan sila mga maayong mga kabtangan. But Jesus said, and He declared that they were spiritually poor. Mga kabos sila, diya sila espirituhanon nga bahin. Manang ayaw pagsaling nga, daghang ka kwarta, dato pud ka spiritually. Dili na mao. Katong byuda nga naghatag og sing-kusing, usa ka dako, usa ka gamay nga kwarta. Unya, may mga dato nga naghatag og kwarta, kisay giblas. Katong kapos, nanuman, naghatag siya nga malipayon. Mo'toy dato sa espirituhanon. Because kay, bisan mauna lang yung kwarta, iya pag yung gihatag nga malipayon. Samantalang katong mga dato, supra sa ilang kadato. No? Mauna nga, ingon si Jesus Christ, kini na mga tao sa Laodicea, they are actually rich. Ha? And their goods are increased so much. But the Lord Jesus Christ declared to these people that they were spiritually poor. Mga kabos sila sa espirituhanon na bahin. Mga naigsoon, pangutan ang imong kaugalingon. Is my relationship with God growing? Ha? Nalipay ko kay kamo diri so compare sa katong pag-abot na ako diri bag-o pa lang ko diri dato na mo. Karon. Ito. Dato na ni sila. Compare gid sa una pag-abot na ako diri Pero maayo gyud pud unta kung madato mo spiritually para masabay. Madato mo financially, madato pagid mo spiritually. Kay kung madato lang mo financially, pobre sa espirituhanon nga bahin, you were dead. Spiritually dry, spiritually dead ang tawag ana sa Bible. No? That's why pangutan ay mong kaugalingon, is my relationship with God growing? Am I closer to Christ today than I was a year ago? Katong panahon, yagin tuig, o katong pasugod yun mo dali kumpara karon o maulang bagyapon. Nabay kausaban? Do I genuinely desire God's presence? Kasing-kasing baka nga matinud-anon nga nangita sa presensya sa Ginoo, nagtinguha sa presensya sa Ginoo dias mong kinabuhi.